Good morning Philippines, magandang umaga Luzon, ug maayong adlaw Visayas ug Mindanao. Adlaw Martes, Oktubre 17, 2023. Ako ang inyong alagad sa balita, Athalia Saniel. Ang mga ulo sa nagbagang balita. Weather forecast. Duha sa weather system magdala og ulan sa Pinas. Sa local news. Retiradong pulis nakuhaan og 340,000 ka illegal nga droga. Sa local news, retiradong pulis nakuhaan og 340,000 na illegal nga droga. NEDA, giaprobahan na ang pagsaka sa BRT project funding sa Cebu. Samal, nagdaho maresolba ang kawaladon sa kuryente. Sa national news, Manibela, nagpahigayon og transport holiday tungod sa mga alegasyon sa katiwala batok sa LTFRB. Presyo sa gasolina ni taas. Kerosene, diesel ni baba sugod Oktubre 17. Ang pagbalik online sa HOR gipaabot. Sa international news, nagatubang karon og kaso sa pagpatay ang usa ka 71 years old nga lalaki human gipatay ang duha ka batang Muslim. C. Mag-host sa World Gathering. Entertainment news. Joshua Garcia, ipadayon na ang iyang long-time dream. BTS Jungkook, bibilib sa 3D dance ni Yana Guerrero. The latest sports. Broly, gituohang niinom og tambal na may halong cannabis. International features. Ang unang Tom badge gigawad sa babae. Sa national features, Magdalena Gamayo ang paghabol sa mga katuigan. Na ate additional news, maayo ba ang paggamit sa generative AI? Ug trivia, Cagayan de Oro, KTV Bars. Magpadayon kita sa atong news mga karab. Sa weather forecast, duha sa weather system magdala og ulan sa Pilipinas. Ang Weather Bureau sa Pilipinas miulat nga ang norte silanganong hangin sa ibabaw sa kalibutan nag-igos sa ekstremo northern Luzon uban sa ubos nga bahin sa usa ka low pressure area nga nagdala og ulan-ulan sa lain-laing bahin sa nasod. Ang LPA nga anaa sa 980 kilometers nga kalayoon sa kanako sa Central Luzon, dili gi pasabot nga makahatag og direktang epekto sa nasod tungod kay naglakaw kini paingon sa kalabing lawas sa Asia. Apan gi-estimar sa Weather Bureau nga ang mga ulan-ulan ug mga pag-ulan nga may kuyaw sa Palawan gikan sa LPA's trough ug adunay kahigayunan nga ang puso o grabeng pag-ulan mahimong hinungdan sa mga flash floods o landslides. Gipanag-iyahan usab ang mag-isolate nga hinay nga ulan sa Batanes, Cagayan, Isabela ug Apayao tungod sa norte silanganong hangin sa ibabaw. Ang ubang bahin sa nasod mahimong mag-antos ug mag-isolate nga ang ulan-ulan nga gikan sa localized nga mga pag-ulan. Gihatagan usab og prediksyon na mahimong makita ang kasinatian sa weather sa moderado ngadto sa kakusog nga hangin ug moderado ngadto sa kusog nga kabarangan sa northern ug central Luzon. Apan walay gali warning nga gi-issue. Sa laing mga dapit, ang hangin magpaantos ngadto sa hinay ngadto sa moderado ug ang kabarangan maglaob sa hinay ngadto sa moderadong kabarangan. Sa local news, retiradong pulis nakuhaan og 340,000 nga illegal nga droga. Gipriso ang usa ka retiradong police officer nga si Lumel de la Torre sa Zamboanga City human sa usa ka reklamo sa kahadlok ug kasuko. Sa pagkaaresto niini, nadakpan ang mga illegal nga droga nga nagkantidad og mga 340,000. Giaresto si De La Torre human sa usa ka sayon nga pagsunod gawas sa iyang balay sa barangay Kalarian. Sa wala pa ang pagkaaresto,
Usa ka concerned citizen mi report kan De La Torre tungod sa pagpamutol-mutol og armas. Miaksyon dayon ang kapulisan og nakakita og armas si De La Torre duol sa ganghaan sa iyang balay. Gidaganan siya sa kapulisan og miaresto og nakahipos sila og usa ka .45 caliber nga pusil uban sa mga bala, gituohang shabu, usa ka cellphone, digital weighing scale ug mga dokumento nga may kalabutan sa iyang armas. Karon na naa sa kustudiya sa ZCPS-8 si De La Torre uban sa mga konpiskado alang sa dugang aksyon. Ug aniya pagyapunta sa ton local news nga bahin. NEDA, giaprobahan na ang pagsaka sa BRT project funding sa Cebu. Ang NEDA board ilawom sa pagpangulo ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. miaprobar og pagtaas sa budget sa Cebu Bus Rapid Transit o BRT gikan 16.3 billion ngadto sa 28.78 billion. Gipanahon nila ang implementasyon ngadto Disyembre 2027 o gi-adjust ang expiry date sa pautang gikan sa French Development Agency o World Bank ngadto sa Setyembre 2027. Gibuthan usab sa board ang mga high-impact nga proyekto sama sa Bohol Panglao International Airport nga magsiguro og dugang kapasidad alang sa international nga pasahero ug ang dialysis center project sa BGHMC alang sa mas barato nga hemodialysis. Gidugangan usab sa board ang budget alang sa Bataan-Cavite Interlink Bridge gikan 175.6 billion ngadto 219.3 billion o gipanahon hangtod sa Disyembre 2029. Kini nagpamatuod sa dako nga investment sa infrastruktura, panglawas o kinaadman sa Pilipinas aron sa pag-usbaw sa ekonomiya ug pagsulbad sa kinahanglanon sa katilingban o kalikupan. Samal, nagdahom maresolba ang kawaladon sa kuryente. Ang Island Garden City of Samal nagantos og mga problema sa supply sa kuryente o gipahibalo ni Mayor Al David Uy ang panginahanglanon nga ang nasudnong gobyerno mutubag niini nga suliran. Bisan pa nga naay gamit sa generator, dili gihapon sapat ang supply sa kuryente tungod sa pagdaghan sa kinahanglanan nga mahimo mag-anto sa industriya sa turismo o sa mga negosyo sa lokal nga dapit. Gitagana sa lokal nga kagamhanan og humigit kumulang 9 milyones alang sa duha ka duga nga mga generator. O gitun-an nga angay nga ang mga area sa Masatalikod Island nga kanunay makasinati og mga pagputol-putol sa kuryente. Ang mga mulupyo nagbayad og taas kaayo nga kwenta sa kuryente ug adunay hangyo nga daghan pa nga mga generator set aron mapadayon ang supply sa kuryente sa dakbayan ug mapanalipdan ang ekonomiya sa dapit. Ang mga mulupyo sa isla sa Samal nakaantos tungod sa dili kasaligan nga supply sa kuryente. Diin na mga pagputol-putol sa kuryente nagdala og kahuol. Naglaom sila og matinud-anon nga kuryente alang sa pagsuporta sa industriya sa turismo tungod kay daghan kaayo mga turista ang nagbisita sa isla. Usa-usab ka problema ang taas kaayo nga bayranan sa kuryente alang sa mga mulupyo nga nagpahimagno sa panginahanglanon sa tabang aron mabuhatan sa solusyon ang kakulang sa kuryente ug mga isyu sa abot kaya sa bayranan sa kuryente. Anian ta sa natong national news. Manibela, nagpahigayon og transport holiday tungod sa mga alegasyon sa katiwala battle sa LTFRB. Sa Oktubre 16, 2023, nagwelga ang Manibela, usa ka grupo sa mga empleyado ug mga laborer sa bus sa tibuok Pilipinas aron mobarog batok sa mga opisyal sa LTFRB nga gipasangilan sa korupsyon. Ang welga sa Manibela nga naglangkob og 200,000 ka mga miyembro nahitabo sa lain-laing mga lugar sama sa Quezon City diin dapit sa LTFRB office. Gikondena sa Manibela ang mga opisyal sa LTFRB nga sila si LTFRB Chairperson Teofilo Guadis III
o Transportation Secretary Jaime Bautista tungod sa ilang mga akusasyon sa korupsyon, labi na ang pagdawat og suhol gikan sa mga grupo sa transportasyon. Bisag balik-balikan ni Jeffrey tumbado iyang mga akusasyon, padayon siyang nagpamatuod sa mga suliran sa gobyerno nga ahensya. Tungod sa welga sa transportasyon, pipila ka mga lokal nga mga lungsod sa Metro Manila misuspinde sa mga klase sa mga pampublikong eskwelahan o ubang mga pribadong eskwelahan miuban. Ang ubang mga grupo sa transportasyon sama sa Magnificent Seven, pinagkaisang samahan ng mga tsuper at operators nationwide, Federation of Jeepney Operators and Drivers Association of the Philippines, Stop and Go Transport Coalition o uban pa. Presyo sa gasolina ni taas. Kerosene diesel ni baba sugod Oktubre 17. Sugod sa Martes, Oktubre 17, adunay kasilingang pagtaas ang presyo sa gasolina. Samtang adunay kalit nga kahayupan sa presyo sa kerosene o diesel og duol na sa 1 ka piso. Gibutyag sa mga kumpanya sa lana ang mga sunod-sunod nga pagbago sa presyo. Ang Pilipinas Shell, Sea Oil, Clean Fuel o Petrogas magpatuman og pagtaas nga 0.55 kada litro sa presyo sa gasolina. Apan ang mga presyo sa kerosene ug diesel adunay kahayupan nga 0.95 kada litro. Ang Caltex sa Pikas Bahin adunay ingon nga pagtaas sa presyo sa gasolina. Apan sama sa uban adunay kahayupan nga 0.95 kada litro ang pag-ubos sa presyo sa kerosene ug diesel. Kini nga mga kabaguhan mahimo makadaot sa mga gastuhon sa lana sa mga konsumante. Taas baba na po ng presyo sa mga gas karon no mga karab, so murag bugat gyud na siya sa mga motorista o mga motorista nga ilang panggas kay gamay ra kaayo lisod po no 50 ipagas so gamay ra kay siya no, so mahimo nga dili ta maglakaw-lakaw maglaraw-laraw sa dalan if dili importante ang lakaw aron makasave ta og kwarta and gas. Ang pagbalik online sa HOR gipaabot. Ang website sa House of Representatives nga gipahibalik sa usa ka cyber atake ni atong semana, gipahunong balik sa internet sulod sa adlaw. Wala maapektuhan ang bisan unsang personal nga datos sa mga kongresista o ilang mga staff. Ang hacker mihayop sa website gamit ang show face meme. Gipasabot ni House Secretary General Reginald Velasco nga ang problema adunay resolusyon o ang website karon anaa sa hingpit nga kahimtang. Gihimong bati niya nga ang website adunay mga impormasyon kabahin sa mga kongresista o mga proyekto sa balaod apan walay sensitibong impormasyon. Ang Department of Information and Communications Technology o ang National Bureau of Investigation nagtrabaho alang sa pagtuno sa kawatan. Gipanigurado ni DICT spokesperson Renato Aboy Paraiso ngadto sa katawhan nga bisan adunay bagong mga balita mahitungod sa pagtunol og impormasyon ug mga atake sa sistema sa gobyerno dili kinahanglan ang kakulba. C. Mag-host sa World Gathering. Ang lider sa China nga si Xi Jinping nagdumala og international nga forum sa Beijing aron ipakita ang suporta sa China sa pagpauswag sa ekonomiya sulod sa kapin sa usa ka dekada o pagpaila sa ilang mga pangandoy nga masundan sa USA isip usa ka laing pangulo sa kalibutan. Kini maoy kritikal nga panahon tungod kay ang kontraheng naglangkob sa Israel ug Gaza naghatag og katalagman sa pag-ubos sa tradisyonal nga dominasyon sa USA sa Middle East o naghatag og kahigayunan sa China nga maglapad ng ilang gahom. Samtang ang okasyon magpaila sa Belt and Road Initiative nga nag-ambit og kwarta gikan sa China alang sa mga proyektong pangkauswagan sa tibuok kalibutan, usa-usab kini kapaagi sa pagpromotar sa China isip usa ka alternatibong pangulo sa kalibutan nga ginaampingan sa mga demokratikong nasod
nagpaila nga adunay pag-usab sa pangkalibutanong panggamhanan. Apan ang mga pangandoy ni Xi nag-abot sa usa ka makalisang nga panahon alang sa China, diin na ay mga suliranin sa ekonomiya o nagkadaghanong tensyon sa international. Sa entertainment na bahin na ta mga karob, Joshua Garcia ipadayon na iyang long-time dream. Si Joshua Garcia, usa ka artista sa kapamilya, nakadiskubre og pagkahilig sa pagluto diha sa iyang trabaho sa pag-arte ug bago lang siya ma-enroll sa sikat nga eskwelahan sa pagluto na Center for Asian Culinary Studies. Ubos sa pagtudlo sa sikat nga mga chef nga sila China ug Gino Gonzalez. Siya may create og personal nga blog sa Instagram, Josh Wanna Cook, nga nagpamatuod sa iyang mga tinguha sa pagluto. Seryoso kaayo si Joshua sa iyang pagtuon sa pagluto, diin nag-focus siya sa mga espesyalisadong kurso nga nagkahinay-hinay sa prinsipyong French sa pagluto isip iyang pundasyon o gi-introduce siya sa mga luto sa Spain, Italia ug mga kusina sa Asia. Bisan walay una nga mga plano sa pag-abli og restaurant, posibilidad kini sa sunod nga panahon. Isip mag-aaral, makusgan ang determinasyon ni Joshua og labaw pa ka interesado sa pagkat-on sa tanan nga iyang gitudlo. Bisan gani nagtan-aw siya og mga palabas o pelikula nga may kalambigitan sa mga chef nga nagtuman sa iyang matagalang damgo sa pagtuon sa pagluto. Grabe ni si Joshua Garcia mga karabno kay nag-explore siya og dili lang siya may mutang sa pagiging actor niya, kundi nag-experience po siya, nag-explore po siya og kanang pang-cooking niya. So witty kayo iyang IG nga username kay Josh Wanna Cook. So tsada kayo siya paminawon. So grabe kayo si Joshua Garcia kay grabe gyud niyang dedikasyon bitaw sa iyang mga ginapambuhat, may pang hobby. So dili ra gyud layo nga magtukod sa iyang own restaurant pohon. So congrats Joshua Garcia. BTS Jungkook, he believes sa 3D dance ni Nyana Guerrero. Si Nyana Guerrero usa ka popular nga content creator sa TikTok o K-pop fan gipansin ni Jungkook sa BTS. Human gisayaw ni ini ang orihinal na kanta ni ini 3D. Gipakita niya na ang iyang kahusay sa pagsayaw, pinaagi sa usa ka video sa TikTok o sa pagpahayag sa iyang pagkagusto sa kanta, nakuha niini og kapin 6.1 million ka mga viewers. Nahimamat sa komento si Jungkook ang iyang sayaw o kinidili ang una nga panahon nga nagkakitaay sila pinaagi sa social media. Sa una, iyang gilike ang usa sa mga video ni Nyana o gi-follow siya sa TikTok. Sukad pa sa una, klaro kaayo nga adunay pagkagusto si Nyana kang Jungkook og nailhan siya tungod sa iyang mga sayaw nga may daog ug tensyon gikan sa mga South Korean nga mga bituin. Sa kasamtangan, nag-andam si Jungkook sa paglansar sa iyang full-length nga album nga Golden sa Nobyembre 3 nga adunay 11 ka mga kanta, diin ang mga kanta nga Yes or No og Hate You. Giproduce ni Ed Sheeran o Shawn Mendes og naglakip sa iya mga solo nga mga kanta sama ang 7 o 3D. Ang duha ka kabuok nga akong gikuan sa TikTok, kanang akong gina-follow, no? Akong gusto kayo si Nyana og si Jungkook. Mugin na siya akong bias wrecker, guys. Pero I don't know if bias wrecker pa ba or bias na gid na ako. Ay, kisa may dili makuha kang Jungkook, no? So tanood yun kani si Nyana kay gakapansin gyud pud siya sa mga K-pop mga K-pop stars o mga bisag kinsa mga artistaha nga mupansin siya kay kani si Nyana talented gyud kay ni siya nga dugay na ko ni siya fan gyud kay ko ni Nyana uban siya kuya kay since katong bata pa nila nga days bitaw kanang sayo pa siya nga ning ana na tan-awan gyud nako na siya siyang pagtaas mo murag family, no? Og nakakuan pa mi ana siya meet and greet siya nga sortean gyud po ato nga nakapil ko sila meet and greet, so nagilak-hilak mo taw yung auntie dadto murag correct, so muni siya anyways. So
atang-atang kita sa album ni Jungkook, no? Kita mga armies magkuanta mag-abang-abang kita sa album full length album ni Jungkook. O sa sports news, Brownlee gituuhang niinom og tambal na may halong cannabis. Si Justin Brownlee ang naturalized player alang sa Gilas Pilipinas, anaa sa katalagman sa posibleng pag-disqualify sa dugang tuig human siya napakyas sa usa ka test sa droga nga gihimo ato sa Asian Games. Gituuhan nga sa dihang naghinahinay siya nga misaka sa mga tambal nga adunay cannabis samtang nag-ayos siya sa Estados Unidos human sa operasyon sa iyang tiil. Natuklasan ang carboxy-THC, usa ka substansya nga adunay mga tika sa cannabis sa iyang sample sa ihi. Apan ang presidente sa Philippine Olympic Committee nga si Bumble Tolentino nag-asaad nga dili maapektuhan ang gold medal nga iyang gipanag-iya sa Pilipinas tungod kay ang mga balaod sa Olympic Council of Asia nagkinahanglan og pakyas sa tigulang dili momeno sa tulo aron mahimong dili pagkabahin o alsa ang iyang medalya. Ang ubang membro sa Gilas Pilipinas team gipanamkunan nga wala naglapas sa mga balaod sa paggamit sa droga. Sa international feature, ang unang Tom badge gigawad sa babae. Niadto Setyembre 18, 2023, si Army Private First Class Jessica Kwiatkowski nagmarka sa kasaysayan pinaagi sa pagkauna nga babaye nga infantry soldier nga makakuha sa Guard Tomb of the Unknown Soldier Identification Badge. Bisan na dunay lain-laing kababaye nang nakakuha sa badge gikan sa lain-laing career fields, kini usa kalabaw nga pagtunol. Gipasidunggan sila Kwiatkowski og SPC Gavin Glover sa Memorial Amphitheater sa Arlington National Cemetery nga nagdala sa ilang titulo isip sentinels nga gisaligan sa nasod sa labing importante nga seremonyal nga misyon. Aron makakuha sa badge, kinahanglan nila mag-agi og kasinatian nga pagsulay, ipakita ang ilang kahibalo, panalipdan ang maayong hitsura sa uniforme, mahimong eksperto sa pagbalhin og seremonya sa tomb, o ipakita ang ilang kaalam sa mga balak o mga lapida sa Arlington National Cemetery. Ang pagtawod sa kinahinungdan sa mga tomb guards, gipamatuod sa seremonya, tungod kay adunay dakong impluwensya sila o mas dali silang makita sa mga bisita. Og dirita sa national feature mga karob, Magdalena Gamayo ang paghabol sa mga katuigan. Si Magdalena Gamayo, usa ka 99 years old nga mananagat nga nailhan sa iya mga handuven Inabel nga panapton padayon sa paghimo sa mga kasaranggang disenyo sa iyang uma sa Ilocos Norte. Nahimong nasudnon nga kinaiya siya sa gobyerno sa Pilipinas ni adtong 2012. Og sa iyang kinabuhi, iyang gihandom ang pag-amping sa tradisyonal nga sining sa Inabel. Ang umaabot nga exhibit ni Gamayo nga may titulo nga Inubon Adayaw, nagpamatuod sa iyang hiniusang paglakbay isip pinakamatigulang nga nasudnon nga kinaiya sa nasud ug sa iyang kalagmitan sa pag-amping niini nga tradisyon sa paghimo og hablon alang sa kaugmaon nga mga henerasyon. Ang iyang exhibit nagpasiugda sa kulturang kahimportanteng mga textile sa komunidad sa mga Ilocano, diin ang mga habol nga gipahimo niya gikan sa mga panapton, gihangyo nga importanteng regalo alang sa mga patay. Aduna tay additional feature mga karob. Maayo ba ang paggamit sa generative AI? Ang mga siyentipiko kanunay nag-adapt og mga teknolohiya sama sa generative AI, ChatGPT alang sa pagsulat og code, aplikasyon sa mga proyekto o pagsusi sa mga trabaho. Bisan andam nga mulatid
Sa ilang kaayuhan ang mga generative AI, adunay mga ebaluasyon kalabot sa etika, kalabot sa pagkuha o paggamit sa datos, lakip na ang mga automated plagiarism nga nagpabilin nga mga butang sa kontrobersya. Sa mas labaw pang pag-uswag sa kini nga mga teknolohiya, importante nga ang atong gamiton lamang kini nga tool ug dili tubag sa mga klase-klaseng mga pangutana. Sa Trivia CDO, ang mga kagay-anon mahigugmaon kaayo sa pagkanta ug usa kini sa pagpawala og stress. Kumusubay ka sa dakbayan sama sa Divisoria ug Corrales Avenue, makapkaplag ka og mga KTV bars nga dako pareha sa Lifestyle District ug Grand Central. Maoy dala usab nga hilig sa mga kagay-anon sa pagpalibang dasigon bisan pa pagkahuman sa stressful nga adlaw. Ang mga higala, pamilya o mga kauban sa trabaho, bisan pa mga estudyante nga anaa na saktong edad, muadto sa KTV o bisan pa karaoke bar aron mapagawas ang ilang stress. Tsada gyud ni mga KTV bars, mga karab no, mga papawala stress ing ana, pero ang ato yung hinumduman nga magsalig gyud ta dira sa Ginoo if natay mga ka-stress or mga kakapuyan sa atong life ing ana kay mo siya ra magyatong daganan, pero nice gid pud unta ning kuan kani mga KTV, mga karaoke kay mo man jud hilig sa mga Pilipino ang pagkanta no. So daaran nila naman siya makita sa Lifestyle District o Grand Central. Wala pa man tuod ni sulod sa ato ang kuano ang Nipah virus, pero nangutana lang kami mga tao sa dalan kung unsay laang buhaton, unsay angay buhaton or unsay lang masturya about sa Nipah virus. So ato ning tanaw. So good morning mga karab, mangita na pud mga tawo karon para ato gi-interview kung unsay pananton nila ko just in case mosulod ang Nipah virus dere. So mayong buntag mga karab, nata diri na pud sa gawas no and mag-interview ta og mga tawo kung unsay lang reaction about sa Nipah virus. Mag-prepare na hindi tayo matakdan. Mag-ingat lang sana sa atong paggawas-gawas. Dapat mag-prepare ta na hindi tayo matakdan ba. So, kailangan gyud mag-face mask kuya no ay magsunod sa mga protocols. Oo, mag-face mask sana. Ikaw kuya, unsa may pang-preparation nimo? Dapat cleanliness good. Ganang permi ka magligo or mag-sanitize. Bago matulog, dapat mag-ugas good na gano'n. Ligo, So mag-interview na po tag isa ka person karon kung unsay ang stand sa Nipah. Hello kuya, unsa man name? Wrestler. So kuya, just in case mosulod ang Nipah virus, unsa may mga pagpangandam na imong pwede buhaton? Kung in case nga mo sulod ang virus ng pareha tong sa COVID nang mag home quarantine kay sa gibalita pa mas delikado ang kanidong virus ron kay asymptomatic daw. Dili nimo maibal-an nga naa na day ka nga virus, magkalit na lang daw ka og luya. So mas best gyud nga kana mag home quarantine nya. Dili na ko murag kana nga virus murag dili na siya guro masulod og pareha sa otro sa una sa COVID kay aware naman ang mga tao nga naa siya nga virus. Pero kung musulod man kanang wala to siya mag home quarantine din mag mask o mag sanitize. So angay gyud ta magsunod sa mga protocols kuya no. Oo. So naatay mga ate dari karon sa ato sila i-interview about sa Nipah virus. So sa inyong name ate? Kasi mag-answer. Kasi name? Si Sam. I'm Sam. Ikaw ate? Honey. Ikaw te? Staff. So, isa lang sa inyo pwede mag-answer kung gusto mo mag-answer. Kung anong sa stand ni mo ate if musulod na ang Nipah virus? Let's just pray for our safety and always be mindful of the things. Okay, of course, mas lala man daw ni sa COVID. Mo ako nangadunggan. So mo lang, be responsible at the same time. Dapat also be hygienic. Muna number one. So, kailangan po ito magsunod sa mga protocols atin, no? Yes, number one po day na. Sunod good sa mga protocols. Once I need it. Ikaw, ate,
Murag na-answer na to na niya, hanig yun. Sulod na to sa protocols if ever nga kanang moabot ang iba doon. Nakay may nga natin. Maya to. Sumuoto ko sila ang mga atong ipag-interview no about sa Nipah virus. So daghang salamat. Kung sa atong Christmas countdown mga karab, aduna na lang tayo 69 days before magpasko. So mag-andam-andam na kita sa itong mga bulsa, sa itong kwarta, kung magkayod pa yun ta sa pagpanarbaho ani para natay ikahatag sa itong mga pamilya o handa para sa Pasko. Kung maokad to ang mga balita gawa sa sulod sa nasod. Padayon sa kamo pagpaminaw sa Pinoy Rob News Channel. Please subscribe, follow, like, and share Pinoy Rob on YouTube channel. Ug daghang salamat sa inyong pagtanaw sa Pinoy Rob News Channel, Cagayan de Oro. Ako nga naghangyo sa inyo usapa nga mag-support and subscribe and turn on notification for more updates and infos. Subli, daghang salamat ug dalaygon ang Dios.